problema ko kung saan pagpanglibak. Minyuki ka na sinaghin. Ay! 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 Eh! Mahal mo ang kuting. Ay, kwan ba? Nanita mo ko Adel? Kita mo Adel? Wala, kami kita Adil. Ah, may kay nagtapok-tapok mo din hiba. Kanang nakadungog matingali mo nga sa Bambina mo dagan pagkakapitan no. Oo. Pero ako pa ninyo no. Di ganan niyo butaran. Kay kanas Bambina ang kaliwat anak ungo. Yes, sugod na! Kajan! Unahan sa merkado, ha? Manyang merkado, kinaghaking tao. At ito unang panabi nga. Ungok si Bambina! Kaya! Sapa niya ako din ay. Ako mismo nakakita ko. Si Tiryang nagtuwan. Patay pa. Hugay pa mag-eleksyon yan nung sayo man ni atong pagpanaot. Mas maayo nang mag-una ta kaysa maulahi. Pero yan, nagtuwan. Oo, nagtuwan. Kung saan na lang kano kung baka daw nas Bambina no? Kitang tanan, patakdan ta sila pagkaungo. Dili mo botar mo ba ni Bambina kay kaliwat na gungo. Muna, Mas maayo manggod na nga, mintras layo pang eleksyon, atong ipakatakdaan nga si Bambina Ungo. Bato inig-abot sa gayon sa eleksyon na wa na'y bubutarya, kay ato naman ipakatap nga si Bambina Ungo. Abtali mo, sabot ka. Dili ka kumabayot niya na. ayaw gitaon mo patinta lang na ang Bambina. Kay kaliwat tag-ungo. Ay, to di ay inig-prayer meeting ba? Ngadto niya ta ninyo ha? May masanang yun nga ito igahin ba? Gahinan na itong panahon ng Ginoo ba? No? Sige, sige, ato sa kuy, kamangita pa ko ni Adil. Ha? Kadagan ba ni mo grasunson? Unsa man? Manabi ka di. Wa say mutuon yung bayot ka, oy. Kay lawas ni mo. Oh, mo kag baksil, laki ka kita naon. Way mutuong bayot ka. Sigun sa survey nga akong nabasahan, ang mga lalaki epektibo na kuno ay mga libak zon. Kala. Husto juga pagkumangkon ko. Maulay buhat na dyan. Oh, ka. Kilo na. Sige na zon lako no. Panabay na nga ungo si Bambina. Dito na. Limbak ito. Ya, okay na. Ato na ka, maglibak na ka. Kamulay panglibak niya, suluhan na ninyo. Kataas ang oras sa pagpasabot. Wagi talaga mo. Pag kumangkon ko, pagkada kong problema ini, lisi na yung tanong doon. Naugawan ni ang Junjun ay kinsan lami mang libak ani ron. Oo, kay usara may imong tanod niya, kamura bang yung duha niya, hindi masyam sugot. Pag kumangkon ko, ikaw lang panglibak. Ay! Kabastos ka din, ano man sukog ka? Bastos na lagi, bastos na yun. Ikaw mo kayo tayo para good. Kasi magipangita. Ako yung magipangita, no? Kasi mo ano. Di ka akong gipangita, oy. Si Atoy akong gipangita. Anong ngita pa nga to eh? Nganuta naman ka. Nga no, de? Doon na rin balao sa itong barangay nga dili pwede mangutana sa itong silingan. Kung mauna, naadyo ko'y katungod na mangutana o silingan. Pahawag ko din ha. Ikaw ba no? Ngutan ako bang anong init ng kay kag-una ko? Nga ako unta bugnaw magani akong uparan ni. Kay tungod di ko ganahan makakita si mong naw, hambugero. Ha? Ako hambugero? Yan eh, ano? Nga ako magani ang pinakabuutan nga batanon din sa tong barangay. Nya hambugero ni noon. Oh, come on. Mo na nga. Pisa ta. Peace? Tigai ko grason para magpista. Rason? Oh, kasimpul. Silingan ta mo, terason. Kanang silingan, God, dapat paghuy-huy na, di ba? Depende sa silingan. Ikaw ba, no? Ikaw ba, no? Ikaw ba, no? Ano lang grupo ko baguba ano mo, no?
Sa'yo kay kagwapa mo. Ito ba? Legal na ta. Ikaw na to ba? Hinong ba eh? Sige na ba? Uy. Katong imong uyab may sikiti. Ayaw ako. Si Manga ni mo eh. Kita namang duhang istorya din eh. Uy, tao, kita na sa duha. Diba? Uyab. Nari ko uyab. May bagay ba ako wa? Pabuang-buang pa jud kada. Katong nadit may sikiti. Kay mo orat yung madasay mong mga atik palikiro. Diba? Aring ayaw ko hikapa ha. Aray, uy! Ano ka? Ano sa mga klase ka pagbabae? Magikontra dyan na ako? Nga magigpis ang tako ni mo? Kita, uy! Piskato ng ngaong nimo. Kahibaw ka, hambugiro pa ka, bastos pa, palikiro pa gyud. Oo, sige, tanan ko tanan! O, sungod ka ron! Wait, mailak kay ha? Mailak kay? Mailak kay? Muhila? Ngano kung mahila ko nimo? Excuse me. Hoy! Ano sa mga tuyo naman ni Atoy? Yung nangita ka niya? Ah, magpasalamat ko ni Atoy nga gisuksok na niya sa among pultahan. Huwag nagtuo ka nga si Atoy may nagsuksok ka na sa inyong pultahan? Oo. Kay tungod na kay baw ko nga naluoy siya nako. Kay wala na mga kwarta, kay gibayad man ako nimo tungod kay hero ka nga bayranan. May pa si Atoy nimo, naghunahuna pa. Di tingali si Atoy may naghatag ano eh. Wala ing tao dinhi sa ato nga gahuna-huna nako. Si Atoy ra. Kung siya pa'y katag ni mo, ana, ano mo niya gidunol sa personal, ha? Para ma-surprise ko. Og ikaw, ay napagduol na ko ha. Musaka gid akong dugo kung makakita ko nimo. Ikaw ba? Makikontra dyan ako, ha? O lagi kontrata, wiset. Piliman! Piliman! Ah, ya! Ya, musta naman? Hay may mga anak si Jube. Kita ni mo? Hey, kakapoy binikahibtang ha. Oy, nagsigil mo na kong pangita inis akong anak. Nag-unsa pa ka din ha? Tabang nagpangita dito? Ay, paitay ni kahibtang ha, oy! Hasta nga akong mga customer ito, hilutuno na ko. Wala kong matimat. Was bilyo, magpahilot unta to. Wala kong maadto. Sige lang kung sunod-sunod pangita ni mong anak. Sus, kakoy. Pastilan, doon na nagkita ibidensya, kakoy. Nakaro na yung kayo ni. Na. Uy, kakoy. Naunsa naman taong kakakoy, uy. Bisan asa naman lang kataong kakasandig matug ka mandayon. Wala dyan kagilakang agtaan na. Hilot. Mga customer mo, hain. Kada sila, ng mga tihi kayo. Mas may pagmundang lang ka na yung trabaho paghilot yan, oy. Huwag niya po kayo nahimo, ano? Huwag kayo natigom. Huwag niyo kailan mahimo. Sige, panghilot. Pero ang tuyo, ana, libak to the max. Kakoy! Pagmata kay nakoy dang inasal baboy! Mga unta! Baboy! Baboy! Inasal baboy yaman! Ay, dyan! Inasal baboy! Ay! Dagway na ni Moy! Kaon na may makapapukaw ni mo! Ida sa nimo, oy, pinagda kang inasal baboy! Ah! Matang to nimo da! Imo matang gito ka na, tuog matata! Abin ako nagdaki inasal baboy! Tuog kong balik, oy! Kapoy nimo! Sabi ay! Ikaw ba? Ah! Tinunood na yun! Matug yung balik ay! Hoy! Doon ako ebidensya! Oy! Parang tiryang! Kabati ka? Tirya? Oh! Nindot yung balita, ah! Unsa ako sa akong pagkatingkong, nagkamay raman kag-rimit! Yan! Bilimon! Unsa na akong nadunggan ng labi nga? Oo, kuno ka! Usa! Si Tirya nga mo! Uy! Ay, winaklaro ka na, ha? Siya na ako mga kawasawa! Unsa ko inaungo ko! Muna! Siya na ako! Di ba? Manabi man ta nga ungo sa pambina. Kaya? Oo! Kaya?
Sugod naman ito palabi. Ako sad, nanabi na ko. Nindot kaayo ni. Kay duna ka na ato akusasyon nga ungo si Bambina. Duna nagtaylig og ebidensya. Maong gud ako nadunggan tabi-tabi gud nga. Ungo ko no kayang. Kisa ko tayo naging muna na naungo ko! Mauna! Tapos aman tao ko nakapamalbaloy! Sino ako? Ako asawa na ungo. Huh. Naungo kayo? Hey, huwag mo lagi bangkil. Ano sa bang ebidensya ha? Uy, pagamanggol ko! Sa ebidensya ha? Paminaw, may kay di akasam. Kibaw ka, di ba? Ang ato plano nga ato magdautos Bambina. Nga ungo siya. Doon na natin ebidensya. Kay si Tiryang ungo. Ang akong nadunggan nga ungo ko no ka. Ungo ko no mo kaliwat ni Kap Bambina. O kinsa may nagpasiugdaan ng tabia ha? Mauna! Sinangoging man ko no. Sula, ungo si Tiryang? Tapa. Geng. Giunsa man sa di mo pagsiguro. Nga ungo sa Tiryang, ha? Giunsa mo pagsiguro, ha? Kanang mga ungo mukalit nagtuwan. Konsulan sila pagkaungo. Gusto ka tiya! Perfect! Hindi mo nagmani. Wala. Pildi nagpambina ini. Kay nakita naman sa Tiryang, nga. Ungo. Si Uging? Si Uging nga kakoy? Si Kakoy nga, okay? Oh, sinangoging manggod. Nangoging manggod ang nanabi nga ungo ko no ka. Si Uging di ay ha? Okay. Hoy! Ko, Pilimon, asa to kumais-mais? kay ungo man si Tiryang, ungo sa si Bambina! Imong armas! Wa ato imong armas! Ako aras! Oh, ano? Lari ko, Erma. Nag-armas! Nag-armas! Wa ato imong armas! Katong sulmon to si Uging! Mga ungo sila! Kaya ungo! Pamilyang ungo! Je! Bay mo armas! Ha? Sulong na sila Uging! Yang, ay sa istoryahan tali. Saan mo? Ugo auto na ko Uging! Ha? Sige, una ako magpagpan! Ha? Ungo, Dego! Una ako magpagpan ng Uging! Ayaw pagsongay ka nang musong ka dito. Ikaw may makasuhan na. Ay, di lagi! Ganyan ko yung ungo! Si unahon ako kungo! Unahon ako si... Usaw man ini mo sila. Ay, mauli akong kapitan ng ato niya! Sulmon ako na Uging! Ay lagi pagsongay kan sita. Ano kasi mata? Ikaw na ako yung ungo! Ha? Ikapita na ko yung ungo ko siya! Singilan ko niya! Hindi na ko singilan! Ari sa tasod. Musulok na ilang Uging! Ari sa tasod. Ikaw ba dili ba? Hindi na ko na! Alam ko ko! Musulok ka niya! Ayo. Jeff, nakakita kang atoy? Lawa, ano ba kung kitang atoy? Asa ka ato siya, no? Anhira man dato siya may standby na wag tang man. Lagana sa daning atoy, uy. Kung ganahan ka mga kitang atoy, ang iyo ako magulugan di ka. Dato ni ka rin, tara! Ang iyo asa ko! Ikaw na sad? Saman, isundan ko nimo. Hoy! Nagpila ng chinilas. Sundan ko to, paano ko chinilas good? Ay, kung babae man na Pero, ang iyo asa ko! Iugan di ka. Kuha pa ko nimo sundi, nga nabot man ka dinhi. Hoy, nalimot tingali ka no. Kakani, kalsada. Ako, driver ko kabalhabal. Ako motor to dito. Nga nakit-ama di ka mo tong nadunggan ko na ko nga nangita ang atoy. Mo lagi nang hangyo ako. Pasakyo di ka sa motor. Dadon di ka niya. Tara, saman. Sulti na lang gud kung asa si atoy. Yung pakyaw mo, eh. Di sa ko ganang tanaw si mong naway. Ah, grabe sa mo. Dahil sultihan di kayo. Basing anil ning naong nga day. Mga babae din, ang gadag pa. Nangamumo, nangamongi. Ikaw di ganang tanaw na ako. Ha! Come on. Sa mukha nimo, eh. Ay sus! Pakyawan na lagi ko. Kaya ako rin naghibaw kung asa si Atoy. Sige na! Pero sige na ba? Pakyawan na lagi ko. Unsa man ka, uy? Di ka kasabot sultihan? Diligi ko ganaan makita sa imong naong. Hoy, Miss Buset! Kaya ba ka, magmahay dyan ka kung kontrahan ko ni mo lagi, tanawa. Magmahay naman dyan ka. Magmahay na dyan ka ba, tanawa. Mahayin ang naong nimo.
Pakito. Bantay ka lang. Bantay ka lang. Ay, importante sa kalibutan. Kawa kay kaaway. Nga di ka maghimog-ubot. Maningkamot ka, pakahimog ka kalinaw. Kay ka na, ikapagarbo ka nas, imo magkaiganaan. Bisag si Mako, mawa ka na sa kalibutan.